Sak lang arad nagpers-pers mo bon. Walat ta. Magas lang arad umasudugor. Diyan palang tuktukan. Tuktukan kan san? Sti sabam nutdet. Ang gaya matiyarak kon, bitin pa'y. Baka lang, may tringa. Nung nagsakitan ba ako? Ang sukat ko pa ay boyfriend ko na supot. Tapos sa balit isi ko nga. Pinagpalak ka ro dun eh. Andiyan ka palang agpas. Sakitan ba? Gusti sa bamba. Naramit ko matamamin. Tinaklat ta kayat. Sak lang arad nagpers-pers mo bon. Walat ta. Magas lang arad umasudugor. Diyan palang tuktukan. Tuktukan kan san? Sti sabam nutdet. Ito ba talaga ti kapamindan? Matrabaho mo maamin eh. Takil mo rin. Ay, ako. Hindi. Uy. Nga nga talaramid na na ema ko ni Bao. Siguro mga yalalat naman nun. Sa kumatida dyan, si kami kuman ni Bao pi mga yalala. Basta butong matadiking balay dyan nalakay. Nyala mi kuman. Isya kumati na si kugan na. Women. Nakatkaw di balay men. Ang ganas ko agbiagon nawan ni Bao. Oh no! Sapay la ko mata, madi nga masikog ni Mayla. Masikog ada eh. Alangan nga duwala di balayay. So? Pau, himala. Ito kayo mo ta. Yeah, boy. Nagagot sa tata ni Bilas ko ah. Pau, naggagot ni Bilas kaon. Apa niya nakram mo Bilas? Apay ka kasama ay. Makikita mo lang karon nga kay kayo ako, nagdamag ka pa eh. Ano makatipidak ti gasol. Okay. Kasta ah, dapat ang mumaw. Hala, narigat ti dasawa na. Kinarigat nga talaga ah. Si Kaman ti nirabi nga mapakapsutan. Dagitaman. Talaga, kada. Naalam mo gini style ko na. Ano tanong mo pa dasang mati ko ah, tingal daw, adi pirmiti lang ityaw. May tajay. Yeah, boy. Ay, madi nga mabalin Andres ta ado ti ubranan ni darling ko, tel daw. Okay. So na ti agluto, aglaba, aginaw, dalos di balay. Sungurod kay kayo, tamawat-wat mit ba si tate ururot ko? No. Sa bali ka nga talaga. Takkel di kabaliktaran ta. Samantalang sakti ko, mawat-wat-wat. Madi nga ni bakit ko. Alain ka talaga Bilas. Yeah, boy. Siyempre ah. Kasta ti batas no madi na surutin na di bagbagak. Pagawidik ulit di balayo ah. Abaya pa naman gaya man. Mapapasana ul ka na lang talaga. Haji ka rin eh. Babaw naman ibagat ka, para ka nung gumatang tigatas na. Ibing ka. Kalalpas ko na naglaba ka na naglutaw.
Paano naman ka, Jilin? Awan, Andres. Kaapoy ka. Kaasi kamay. Siyaki, tititikak pala ni Emma. Kung kumiyapotay. Nay, pero pumipig sa tangin na ni Bak. Bastog mo natin angin eh. Nabali mong mangag ka. Diretsahin naman, Andres. Dan sa tikay mo sawin na. Kaya, pagpaiso mo na eh. Pumipig sa tangin na eh. Oh, mangag. Yung kakit di papanamon. Baka maungtan ka man ay. Sigar Bilas, takan. Ayos ah, talaga mo na. Gagawin na. Dati puro tubay ito lang, tata. Kay kayo ito na. Sa bahanan. Bigla-bigla nga sumulsulpot. Diyan na nga na tiklod dahil na. Lakad din sa... Hindi na ituloy. Hindi ko man napatira alam mo yun. Hindi. Ayan na naman na tayo, bingoy. Aldaw man eh, naumpay. Ibus na ang bil sa aking lalamunan upang makalimutan ko na si Baak. Oh no! Puto tayo na ya. Lapanan na din yung bingoy. Oh no! Ang gaya matiyarak kon, bitin pa'y. Ay, apo ba kagagagit ka. Balimit siguro atin, ano atin. Sapulin ang darling ko. Makadama ni Baunan. So, nagri ako sa'yo. It's beautiful that I got.